Lo lagi. May mga suso. Manghol lagi niya na. Dala bo. Dala guys. May mga kaasa yun ay suso. Ito patag suso. Gabo. Na? Narabis gak ma? Ang tsaka isda. Kana magnay? Muna rin mga na yan eh. Sada ko kayo siya. Dama. Ma. Nahug. Oh. Puso. So. Puso. Puso. So. Anak ko. Oy. Lampi ko siguro ni. Dama